Nag-amol nga pulis ug duha ka sibilyan nga kauban dakpan sa gilusad nga anti-illegal drugs operation sa Cagayan de Oro City. Nakaalerto si Cyril Chavez. Dakpan atol sa gilusad nga anti-illegal drugs operation sa sitio Pahiron, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City, pasado alas 4 Martes sa kadlawon, kining tulo ka mga individual human mapalitan matud pa og illegal nga droga. Nasayran nga ang usa sa mga dinakpan kay kanhing pulis. Nag-awol o absence without leave siya, rason nga nataktak sa serbisyo. Anaa sa kapin 50 gramos sa kituang shabu ang nasakmit sa mga sospek nga mobalor og 340,000 pesos. Na-recover sab kanila ang usa ka .38 caliber revolver ug mga bala niini. Former PNP member na dating assigned sa Police Station 7 as of November 2025. Siya yung nagtansama at the same time kasama niya yung source ng tatlo sila. Wala pa'y pahayag ang mga sospek. Gipasagaan na sila og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act og illegal possession of firearms and ammunition. Samtang gibutyag sab sa kokpo nga hugot ang ilang monitoring sa ilang mga aktibong personahe aron malikayan nga malambigid sa illegal nga binuhatan. Yes, natay monitoring no, sa atong mga kapulisan, not only Kokpo organization but natay regional organization nga nag-monitor. Dili lang sa mga padlungon nga mga pulis ang gipang-monitor nato. Kadto pong mga pulis po nato nga nay mga exemplary nga trabaho. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.